Belta ni Art. Freak out, yo. Yeah. Put your hands in the air, baby. Come on. Put your hands up. Come on. Ang iro na bahugan na ba? Bahugin na, yo. Alas 7:37, ito na po ang Belta ni Art. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Gahiya, oy! Basta mga junior! Gahiya, oy! Oy, kaway sa tanang mga junior! Good morning sa tanang mga senior nga hinungdan nga nunay mga junior sa tumoy sa ilang ngalan. Aw, sa tumoy naman. Good morning po sa mga gipangmingaw sa ilang mga junior. Uy. Katungod sa pandemya, wag pagyud sila kahikap ang junior. Gahiya, oy! Mga kagahi! He! Okay na daw ang ayuda Yay! sa CDO! Yay! Ayuda! Ang assistance ka para daw sa mga tao. Pero karoon lang namo ha, ang maong hinabang gikan baya na sa DSWD. Subay kini sa mando sa atong Presidenteng Duterte. Paano kung makaasta ang LGU sa Dakbayan? Murag ang hinabang gikan sa bulsa nila gagikan. Kung wa gani kanila maglagot ang katawhan, diha pabaya sila magkarakara sa ilahang nga listahan. And talking about listahan, ako na balaka sa hinabang na dako kay posibilidad dili tanan matagaan. Usa ayaw sa kay mo palabi o gapakpak. Kay basin sa tumoy pilara ang muhalakhak. Kay sure ko sa limitado nga gitambak. Daghan gyapon sa unahan ang moiyagak. Murag post ni kagabi iba ni Bernie bitok-bitok. Nga ang uban sa likorban sila nang hinukok. Pero hindi po baya sila sa inom di mo patak. Kanya kung mahubog sila ang grabing moputak. Daw sa anak lagi ang LGU sa Cagayan de Oro. Gahi Bernie. Ayudang ihatag gikan sa nasudnong gobyerno. Wa gyud taon sila napisag sinsilyo. Pero kung magpasigarbo, grabe kayo sila kayo. Madong mo perma diha sa publiko. Murag yun, gikan sa ilang bulsa ang pundo. Murag gikan sa panudlanan sa lokal na gobyerno. Sabi lang gipirmahan Murag din. ang pundo gikan sa LGU CDO. Di na nato mailad karon ng katawhan. Hining mga politiko, markado ng daan. Looy kayo in tao ng katawhan gipa na mas tamasan. Unya sa unahan, ilaron ra sa halalan. Oy! Bantay po bita mo mga butante ha. Sa mga politiko, magpailad pa. Kamitain tao na ang inyong utok. Ablihin mga mata. Anak baya kagamhanan ang gapagkabanang masa. Pidaw ha? Pasin ka mo karon pasuko-suko mo ha? Pasin ka mo pod, abot sa panahon. Ilaron. Unya sa kampanya, igo ra kang pasayawon. Unya mukiat pod mo kung amo nakantahon. Kay ilang pagtuo, mabaw kayo inyong kalipayon. Ay kung di pa mo makakaton sa leksyon,
mga kagahi, madawat nga serbisyo, pikat-pikat ra gihapon. Bantayan silang mga gabakaaron ingnon. Abang-tabang kunuhay aron bayawon. Unya, grabe baya, magpatawag og mga halang doon. Pero, gipalabi, ilarang tao, galingon. Unya, ang hinabag proyekto, iladayon ang kunon. Kini sila, ang atong bagong anggaan nga mga boy angkon. Ay.